Ay, yan ah. Uy, nang hatag kong kay gabi. Mal. Dito. Ada. Bantay mo kana nako, madto daw na nako. Uy, salakyan ra.
Ah, nako dapit. Sige na. Ang labay nagkuhan. Killer na killer. Taas. Taas to, taas. Ako na. Bisa gede sar. Ako na be. Mata dyan, naik ko na dyan ha. Ano, namatay ka? Diretso yan? Nakatak ko dyan bro. Dyan. Dyan eh. Alam rifle yan. Be. Ang gaduta mga yan. Yan, wala niya. Layo.
Tas nandun na dim, dim. Ano ara day ka di day? Wala na, dool. Alas, dool di ay. Bubu. Bubu.
Jay. Yo, asa to? Ta, sulong ta. Bubu, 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 bubu.
Ay. Ay, kanang hilir. Bakit yan, Paul? Bakit? Wa ka nila sa bangi, Paul? Awa ya, Paul? Wala ka sabi, pabuto na to na Pasko. Kita na kontra. Wala, may kumpra. Wala ito, nabay mga gamit ko. Ano ba? Man, tama. Di blend na dito. Gamit yan, Arjan. Oy! Oy! Malo. No good. Gamit yan, Arjan. Tikpan, nagkuhan. Wala. Wala ko Andre, wala chickpad. Tay Dre oh. Barit. Barit to.